mga kachika, aniya na ang showbiz balita. Bawal lumabas nga kanta ni Kim Chiu, sulod sa top 50 sa iTunes Philippines. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing nag-comply ka, na bawal lumabas. Pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila. Inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabit mo ulit. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Nakasulod sa top 50 sa iTunes Philippines ang bagong kanta ni Kim Chiu nga Bawal Lumabas, the classroom song sa unang adlaw sa pagpagawas ini. Kini magibutyag ni Kim sa iyang FB page ug Instagram account. Dungan niini nanawagan si Kim nga padayong suportahan ang kantang Bawal Lumabas, the classroom song. Madungog ang maong kanta sa iTunes, Apple Music, Spotify, YouTube, Deezer ug Amazon. Gihangyo usab ni Kim si DJ Lonyo na sugdan na ang paghimo og stepping sa maong kanta. Kahinumduman niya itong May 8 ato sa Laban Kapamilya Facebook Live. May pagawas lang sentimento ang mga kapamilya star kalabot sa gipagawas na cease and desist order sa NTC batok sa ABS-CBN. Dinhi, wala kapugni ni Kim ang iyang emosyon o gikumpara niini ang sitwasyon sa usa ka classroom. Apan wala kini mapasabot ni Kim og miani og daghang pagsaway. Dali nakapangayo og pasaylo si Kim apan ulahin na kini ilabi na sa mga bashers. Ang Bawal Lumabas, the classroom song, collaboration kini nila DJ Squammy og singer-songwriter Adrian Crisanto. Kinang inyong Bisayang Chikadora hangtod sa sunod.